kita sa kanamo sa kanang video mahimo kami mapasalamaton gaya kanimo kung ito walay undang nagtagad sa among mga kinabuhi among Ginoo. Pasalamatan ka Yawi once again ang birthday ni Angela. Salamat Yawi naman ka sa imong pulong nga magpasalamat kami sa adlaw nga among itawan. Salamat na mo Benny kada Yawi sa mundo mo. Nahimo kami mapasalamaton labi na sa adlaw nga natawa ni Angela. Dili aksidente nga tawo siya ning kalibutan na Yawi. But it is your plan kay ka nga gipili mo gikan pa sa taguangkaw sa inyong ginikaran gipili ka na niya mahimong iyang anak. Salamat Yawi na bisan usa ka daghan sa mga sirkumstansya sa kinabuhi niya nahimo ka matinag-anon sa kinabuhi niya sila. Salamat ka Yawi ano siya dako nga pribilehyo Yawi ano siya pahuman hapit na siya mahuman sa iyang pag-eskwela. Salamat sa imong pagpanalangin sa iyang kinabuhi. Sinugdanan na Yawi sa mga panalangin nga nag-andam kami. Salamat nga ikaw muhatag og proteksyon sa iyang pagkinabuhi ng kalibutan. Layo siya sa mga sakit, layo siya Yawi sa mga disgrasya. Sa ngalan mo siya sa iyang panalangin siya. Mahimo siyang successful para Yawi na magkinabuhi ng kalibutan. Ang ikadlo kung may pagtahod ya kami. Salamat nga imong pagdalinan ang mga buhat sa mga kamot kada Yawi. Tagai siya kanunay kaalam nga mopili sa imong mga pulong. Bisin unsa pay mahitabo siyang kinabuhi Yawi, pilion kaniya sa iyang pagkinabuhi diya kanimo. Panalangin siya tagai siya taas nga kinabuhi. Panalangin niya mga ginikanan kada Yawi. Sana makaprovide ka Angela sa pagkinahanglan. Salamat sa imong kamaayo, panalangin kay mga pagkaon nasa mong atubangan. Salamat sa imong kamaayo na ikaw nagpanalangin ka na mo. Ikaw naghatag ka na mo. Grasya kanunay nga ano na-create nga pagkaon tungod kay ipanalangin nimo ang mga ginikanan o kami nga imo panalangin. Ibalik na mo kini nga grasya diha sa imong atubangan. Pag ila nga kinitanan gikan kanimo. Tanang butang nga naa ka na mo kinitanan Yawi gikan kanimo. Salamat.